Hay mga berkoy, nada ko'y bagong video, maani siya. Palagog tanang mga berkoy. Kaya nataga ko sa pa. Muntik na ako malunod mga berkoy. Maani mga berkoy. Grabe baha berkoy. Wow! What's that? Pokemon! Nangyaligaw mga berkoy. Wow! Grabe baha dari mga berkoy. Oh? Naunta naman eh. Loh. Yawag mahugmak dire eh. Ditambuhi ani ba? Yawa. Wow. Amazing. Amazing Pokemon mga pre, di ta magpayong kay mao ang view. Oh? Dili mga pre oh. For the vlog. Balag mawan-wanan basta may pakita na ninyo. Kita mo na? Oh mga pre oh. Tinga na kadaghang luha ang nidagay day sa umata sa dihang ni Bia siya ko. Hey! Wow! At this moment that he knew. Kita mo na. Anda, lalim para dito mga pre. Tangi na. Apa nagmaparang mga pre? Gago. Pati green basaan ako nito ko. Yate. Nata din naman pre. Tamak ta. Ha. Wait lang. Gusto malasa mga pre. Na-shot matas. Limaw abinaw ka ng mabara kayo. I-replay ko na, i-replay. Okay, okay. Ino. Gag. Lapter pa ito mga pare ko eh. Nahulog! Grabe. Kuyawag mahugno dire oh. Anong naano do? Ang pinakanindot nga view ano mga pre ato sa kwan dito sa Taytayan, na Taytayan nga to mga pre.